Ikaw sa may kaya ni mo buhaton nga freestyle. Backstroke. Backstroke raman di ay. Pero nakaatubang. Ready, get set, go. Mauna. Ano to gayo? Ano? Nice ang resort dere no? La Fortuna Inland Resort. Wow, may pambata, may pandagko. Nice one. Excuse me tita. Ipa-reserve na ko tanang kubo tita nga bakante. Oh, ipa-reserve na ko. Ako lang. Kuan tita, paglayon ko magbalhin-balhin lang ko kuan tulog sa mga kubo. Okay, okay. Thank you tita. Ako'y lasing na kanina. Woo! Akala mo ba di ko? Woo! Nice ba diri nga resort ay? Atyo po di kayo bay? Di basta-basta ba? Isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka buka kung ipa-reserve. Nagilis na ako, maligo na ako. Nindot ni siya diri bay. Gwapo yung resort dito, oh. Si pangalan dito? La Fortuna Inland Resort. Gwapo ba? Na pambata, na pandagko. Dagag mga cottages, oh. Ay, ma'am, excuse me, ma'am. Opo. Pwede pa reserve tanan cottages po. Karong adlaw, para sa kuha lang. Magtambay-tambay ako diri, ah. Ha? Nanay naka-reserve dito tanan sa ubos? Diri na ako sa taas. Kanita nan diri, oh. Laray dito. Pa-reserve. Ako lang, ah. Salamat, ma'am. Ay, hayoy. Nako diri sa ibabaw. Malipay na kaya si Joy kanitanan akong gipa-reserve. Ugwa pa lang gipa-reserve dito. Pa-reserve ko ni tanan ba? Kinsa kay nagpa-reserve, no? Diya sa ubos. Woo! What a beautiful life. Woo! Woo! Kinsa man to? Ako lang dyan ang nakapa-reserve dire. Tungod kay ako lang pinakatibay dire. Si Marky. Kung saan buang nga diri ay nang hinlo? Si Marjong man to. Diri di siya nagtrabaho di ay. Ang tigkuwag sagbot sa swimming pool. Nagunsa man yung bataan ni dire. Siya siguro ang lifeguard dire. Basig dire siya nagtrabaho og lifeguard. Nagunsam ka diri. Ako lang naman ang nagpa-reserve tanan dire. Kana mga nakitaan ni mo nga mga payag-payag dira. Ako'y nagpa-reserve tanan ana dira. Kabalo kang ano? Kay pagkapuyon ko magbalhin-balhin lang kog tulog dira. Ha? Ikaw din nagpa-reserve di tanan di ay? Para na kay Joy pag gusto siya mo anhi. Gasyong. Di pwede ni. Ikaw lang unsa mga dira? Ako? Ako lang naman nagpa-reserve diri tanan sa ibabaw. Ikaw nagpa-reserve tanan dira pod? Usay problema ni mga na? Nganong dira maka sa ibabaw? Para makabalo ka, nga I'm always above you. I don't care if you are above me because I am a humble man, down to earth. I don't care. Who cares? Who the hell are you? I don't care about you. I only care about Joy. Di pwede ni. Kay basig makit-an ni Joy sa mga picture nga nag-uban mi. Abi pa lang, chip kay ko. Kay nag-chip in mi diri pampareserba ni diri tanan. Dapat isa lang ang magpabilin sa mua dire. Og ako na. Dapat makaingon si Joy nga atchup jud kay ko. Marjong. Unsa man competition na lang ta? Oh, competition ta. Kay dapat isa lang mabilin diri ah. Ang isa dapat muhawa na. Ako ang dapat mabilin. Bastos nga bata ay. Ako alang si Joy. Hulat ako. Hulat ako. Pag-ilis ako. O sige, litre. A few moments later. I'm ready.
nagtuo ka, di ka sukla ng mga kompetisyon. Ha? Ay pag sa liga, suklan ta ka pirmi. Kasi nagtuo ka ha? Para kang Joy. Si Joy lang akong gigugma. Oo niya, Marjong. Unya, makita na to kinsa isugron. Ako lang si Joy. Ha? Magtigi ta. Unsa man nga pagtigi mong gusto. Kana pong ma-challenge ko. Ani na lang. Papaspasay taglangoy. Ang mapilde, maoy mulakaw. Basig weak kayo ka. Tarawo na to karon kung kinsay week sa ato ah. O sige. Ako ang magpabilin dire. Tungod kay ako lang si Joy. Let's go! Unya karon. Manong dyan itong panagtigi. Kung kinsa ang muhawa dire. Kay isa ray dapat mabilin dire. Isa ray dapat magpa-reserve ani nga resort, La Fortuna Inland Resort. Daganag yaw-yaw eh. Sugda na nato ni. Kaysa una, nadaggang kong na champion ng mga swimming contest. Wa ko'y labot tungod kay kani akong relo waterproof ni. Uy, Kaya na ko ni humol sa tubig dili ni madaot kay water resistant tanawa. wa naman lagi na nilihok. Ay lahi dito nga relo. Lahi tong relo. Tanggalon ako ni. Kita tong katag. Kung kinsay una mo abot dito sa pika siya ang daog. Sige. Sige. Mo na ni. Papaspasay ni og kuan halangoy ha. Ready. Get set. Go. Ako na una. Ako na una. Ako na una. Kaklaro na kung kamot ako'y na una. Klaro ako yung una pag-ana ko. Pag-ana nako. Dra pa ka ni kuan. Dili ako din na una. Ganun no. Pag-ana nako sa kamot ti ana dahil ni mo kamot to. So ako nabantayan. Pag wapa nabot mo kamot, na una na akong kamot. Ako may nauna to bay. Tabla man guro ni. O sige. Another round na pod. Sige, suklan na ka. Dito na po sa pikas kung kinsay maabot mayo na. Oh, Karon para malahi atong competition dapat freestyle na ta. Ikaw unsa may kaya nimo buhaton nga freestyle? backstroke. Backstroke? Backstroke raman di ay. Backstroke, pero nakaatubang. Ikaw, kung may kaya na mo buhat na tricks. Butterfly. Easy. Butterfly raman di ay. Pero nasa ilalim sa tubig. Karon, unsa man? Sige na. Tara. Backstroke imo nga nasa tubang. Oh, Butterfly ako ang nasa ilalim sa tubig. tara. Ready. Get set. Go. Kayo na, pre. Ako yung una. Klaro kayo, pre. Ako yung una. Klaro kayo na araw. Kamot oh. Ano to kayo? Ano Ano? tayo yung kamot, pre? Grabe. Klaro ka ako una, pre. Ano yung paningkas? Ani na lang. Magtabla naman po ni. Huwag na yung tikas, may Dog tabuan. style na po. Dog style. May liyan na dun, Nick. Oh, sige. Say pas-pas. Sige, kisay paspas sa to ah. Oh, sige. Andam na ka. Ready? Ready. Get set. Go. Ako yung mauna. Ako yung mauna. Ay! Bravo! Ako yung nauna. Ako yung mauna, klaro kayo. Ako yung nauna. Ako yung mauna. Mag-ana na ko sa akong kamot ni Ana. Imo kamot mo. Ay, lus-lus din mo, pre. Ako yung nauna, klaro kayo. Pero maklaro pa na to ni. Isa ka round pa. Oh, sige. Suklante ka, bisig kaapoy na kayo. Pang last na ni. Para kang Joy. Para kang Joy. Sige. Ready? Get set. Go!
Tabang ko pre, tabang. Pre, gibikugan pag ko, pre. Ito na ba ngayon, pre? Gusto ko kumaluwas. Masag din na si Joey na lang. Was hoping to find it. Para makabalo ka, nga Para makabalo ka, nga ay. Para makabalo ka, nga I'm always. Okay. Let's do this. Bastos nga bata ay. Dili, padol gamay. Makaingon pa lang si Joey nga. Chip kay ko, tungod kay. Dapat na ko'y buhaton. Ay nga na, dapat na buhaton nga action. Para matanggal din. Oh. Ako pa'y gihagit niyo mo. Let's go! Ano naman lagi natin nito? Ay, katawa. Ipigugan ko, pre! So, kanto lang mga Masters, no? Og kung trip ninyo yung nato nga klase yung mga video, don't forget to subscribe to our YouTube channel. Mag-post mi dira og mga public jokes Mga public pick-up lines. og mga funny vines. So sa pagihulat nimo dira, subscribe na. And don't forget to hit the notification bell para laging updated sa mga susunod na video na gagawin pa namin. So, kanto lang mga Masters, no? Hindi pa dai. And before ni mahuman nga video, shoutout dai kay Alin Binaning Mahipos, ang The Bright Child. Kang konde-konde, ang mabuting bata. Wow, grabe. Gusto ko na bata dira. Kay Ray Kobayashi and kay O kang Johnny M. Gonzaga. So, kato lang mga Mastards, no? And sa mga gusto magpa-shoutout, just use the hashtag Mastards. So, kato lang and see you next vlog. Bye-bye!